Tanga sa bukid. Wali tag-ulang mo. Alay, maapo lang may anak dayo. Mga silingan. Pang ano yung pang vlog ba? Pang YouTube? Baklay ta aning kabukiran. Mo na mo adere sa bukid. Kutas. Oh. Dapat naligo dire oh. Daghan kag mais, dago ig mais. Ayan. Napas dugi. Ayat ang kupahita dugi. Ay. Dapat na magusuguan. Silhi. Good morning. Ay buntag nang. Naglubi ah. Oh. Nagmas ang god. Dari tangka, kandeng ada apa isu tangkal? Oh nih guys, pailahang manok. Ay buntag. Dara. Ini mga agianan ako padolong sa mo ah. Ako ang motor, ako ra gibili nga tos ubos kalsada, ano kung dalag motor dire kay mag-video ko. May buntag. Oh, sorry. Oh, shit. Abahin lagi kanila. Oh. Ani kan. Kung di pa ko mag-video ron, gadalan ta kog motor. Wala mo ko ika butangan sa kuan ko sa akong cellphone pa mo ko gamit na ako. Di gid nga kamera gid ba. So layo pa jud kayo ko kuanan pagani baklayan, layo pa kay kog baklayan ani. Pasugatan ako sa pagumangkon ron dala tag motor. Nada ka na nagpa-sounds. Wala ni uwan na gyud. Yung mga hinay-hay. Basarit. Nara kong pagumangkon, gisugat ako sa pagumangkon.